karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember, darling. Macho dancer siya dinhi. May awam gani sa kilid sa usa niya ka mata. Oh! Sa Jeff tingali ang imong gipangita. Nana sa sud. Oh, thank you. Tan-awon takot unsay dagway ining panuway. Ang mga lalaki nga mga yabag sama ining mga tawana. Angay lang silutan. Oh, daghan naman ang tao din sa suwid. Good evening, miss. Sa imo? Usa ka beer lang. Og mamalihog ko ni Jeff. Okay. Okay, ma'am. Kadaghang mga guwangon ng babae ining napita. Hello, Miss Guapa. Ako ba yung ipangita? Oh, ikaw si Jeff? Yes, ako Miss. O siya ako ikalagad labing gwapang babae nga akong nakita karong gabi yun Hmm? May nagasulti lang nako nga pwede kang i-hire. Oh, ha? Pila imong pangayuin. Aron mo barog ka nga akong uyab sud sa usa ka semana. Oh. Din makamaybaw nga may mo ko nimong i-hire para na trabaho, Miss. Nagakita na ko nimo dinhi. Wala ka makabantay nako. Og nakagusto ko sa imong naong. Oh, mau ba? Deal? Okay, deal. Pero magsabot na natin sa presyo, Miss. Okay. Okay. Makapaabot ba ka na ko human sa akong show? Sure. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Dili na sa mutubag si Justin. Ganun bang kaha? Ate! Romero, Di nasad. Ay, di nasad. Di na yung lugaw, oh. Gana mga kamukhaon ng lugaw din, oh. Uy. Kaya siya may gitawag mo, ti. si Justin. Nga nung nanawag naman sa kang Justin, ti. Basin mo hilak na sa ka. Sakit na ba kayo ng sinultihan ni Justin ni mo? Okay lang. Nagkasama sa ko, Romero. Kuan, gusto lang ako siyang sultihan nga dili na mangita ni Jerome. Sa unsa pa man, ha, Ate Alice? Uwa lang. Ganahan ko nga magkasulti kami. Gimingaw naman ko niya, Romero. Unsa? Karong mga oras, ha? Kung ni Asya sa bahay, wa siya lang buhaton. Gawa sa pagsiki ug hapuhap na ako. Ate. Husto na, te. Husto na. Unya, kung manihapon na mi, iya kong hungitan. Agoy. Ate, kalimtin na lang ng inyong kagahapon, uy. Kaya magsakit lang ang imong dughan, anak. Unya, kung mulakaw na siya, okay, siya na ako. Unya, di ka buntag da yung yalakaw. Mukis-cute siya. Pero karon, tungod sa kong kapuko, naguba ang tanan. Ate Alice, ayaw yun una na ahangasa ni mo ang tanan. Nakasa sa si Justin, Dili, uy. Romero. Dili. Ako ang babae. Ako unta ang angay nga mag-amping. Gusto si Papa sa iyang ganun nag-insulti na ako sa una. Nga tanga ko. Nawa ako'y utok. Ate, gusto na, uy. Gusto na ba? Gusto na. May na akong dugay nga namati ni mo. Ako ang sadaan sa tanan, Romero. Gusto na lagi. O kinahanglan mapaubos ko kay Justin. Ugma,
Muadto ko sa dakong bahay. Kinala magkasulti na sa si Justin. Gusto na daw ni gusto na. Ayaw na yung paglood ni Justin. Masaktitan ka lang. Pero bana na ko siya, Romero. Uy. Asawa ko niya. Ug hangtod sa kamatayon nga mag-inunungay kaming duha. Ikaw ba no? Gay agtang ba? Dili na lagi mo unong mo si Justin. Tuhol lang ko na ko, te. Lain na siya dagan sa auto karon. Sukad na siya na yung personal nga driver ni Masmara. Natakda na si Justin sa kaway batasan ni Miss Mara. Romero. Dili naman ganit na hapit magbuwag ang duha. Klaro kayo nga nasulsulan na sa atong agaw si Justin. Kung mao ka na, adto ko mga yung tabang ni Miss Mara. Samot. Samot. Mura man galing nagdunay katok sa utok si Miss Mara. Laliman ka. Muapil na noon siya duot ni mo. Misimpatiya lang siya ni Justin. Pero, Ate, kalma lang ha. Kalma lang. Ayaw lang unang apikiha si Justin. Palabya lang una ang pila ka simana. Ug tambag lang ako ni mo, no? Ayaw na pagtrabaho dito sa dakong bahay. unsa? May auto di ka, miss? Kathy. Tawagan ko Kathy. Mao ba? Asam ta karon? Magsugod ka na sa imong trabaho, ubos na ako. Kwen, magkasabot ta sa imong presyo. Mahal ra ba ko, miss? Pila man imong charge kada adlaw? 2K. Okay. 2K. Huwag kay laing buhaton gawa sa pagkuyog-kuyog na ako sa akong mga lakaw. Oh, Kinahanglang makita sa akong ex nga doon na ako'y gipuli niya. Aron hunungan ako niya sa pagsamok-samok. okay. Pero di magako mapusilan na, miss. Ayaw ka wala ka. Di ka mapusilan. Ako nang ipaniguro ni mo. Nindot nida. Parehas ka sa katapusan akong customer. Way hangyo-hangyo. Oh. Katapusan. Katapusan imong customer. Oh, katapusan akong customer. Dato sab kayo. Matrona ba ang imong katapusang customer? Dili. Batanon pa. Pero igo lang ko niya gisugo sa pagpaduol sa usa ka babaeng minyo. Oh. So, artistahon gyud ay ka. Aw. Dagan naman kong mga suki nga mga matrona, miss. Pero ang last akong customer, lahi ang gusto. Oh. Kay unsa day iyang gusto? Gusto siya nga bungkagon ako ang usa ka kaminyoon. Og milampos ka ba? Oh, oo. Pero nasok magganoon ko sa bana. Mao ba? Kun mao na anad gud ka ining buhata. Oh. Oh, miss. Sudlan gyud nato ang tanang matang sa trabaho. Aron makakwarta ta. Umunay trabaho ng mga male escort service. So, wag gid ko masayop sa akong pag-hire nimo. Uwag yun. Buhaton akong tanan imong gusto, miss. Okay, thank you. Ay, kuan, by the way, may biyahe ta karong sunod adlaw. Oh, biyahe? Biyahe? Asa mo ta? Mamakasyon ta. Oh, Canada. Okay kayo na? Adto ta sa dapit nga nahimutangan sa akong ex sa Dipolog City. Unsa? Oh, uy. Oh, nga naman ka? Doon na kay problema? May wag sa laing dapit lang ta mamakasyon, miss. May problema ka sa maong dapit? Miss, Kathy. Tawag ako Kathy. kuan mo good. Di pa ko mahimong mutunog sa maong dapit, miss. Oh, Kathy. Nganong mahadlok mo ka sa maong dapit? Nadi ang pamilya nga akong gibungkag, Kathy. Oh, mao ba? Di lang una kumuban anang dapita, miss. Kay gipangita pa ko diha. So, naasab na ng dapita magpuyo ang may hire ni mo nga babae di ay. Oh, nadiha. Unya.
di pa ko may mumutunog dito. Ah, mao ba? Oh, sige, nag-gets na ko. Okay. Salamat nga, nakasabot ka, Kati. Anong gipahunong mo ni mga auto? Hatagi ko sa imong number. Kinahanglang makontakta ka anytime nga makinahanglan ko nimo. Oh, okay. Oh, bye. Nangita man kuno ka sa kabit ni Alice. Oo, nangita ko aron amo ning ipa-imbestigar siyang gibuhat ni Ate Alice. Ayaw na siyang pangitaa. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!